maminaw ta. Unsay mabati nimo kintay gastorya ka unya wala minaw nimo ang uban. Ganahan ba mo ana? Dili. Sa atong paningkamutan nga unay mustorya, paminaw na to. Kaya syempre di po taganahan nga unya mustorya ta nya naway maminaw na to. Okay ba? Pwede ra mga ate ug kuya? Yes. Paano para dili kayo taas? Ditso na lang, Jire. Itahay. Kuingon kong Jire, awat mo tanan. Jire. Jire. Amo awat ko, Jire. Jire. O, balik ko sa ba, Jire. Jire. Okay, ingat to lang. Paspas na to ha. Ready? Padayon ta ni Queen. Ako na si Juni. Juni. Ay, ako na si Dylan. Dylan. Ay, ako na si GR. GR. Jairus. Jairus. Sander. Jai Jai. CJ. Justin. Jimber. Ako na si Axel. Axel. Christine. Kyrie. Ate June. Ranji. Ninyo. Ninyo. Kun. Ate Crystal. Mikay. Mimi. Ria. Jenly. Julie. Jerry. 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 Jericho. Si CJ. CJ. Balik ko ka daw, ka. CJ. Angela. Jovelyn. Ruby. Liran. Donna. Ivana. Stormy. Arcel. Marian. Stormy. Lorena. Alwena. Ashley. Carla. Miguel. Kerwin. Angelo. Akong butangan o quiz para magamit na to ang lawas na to. So, kada magpahin. Dylan. Dylan. GR. JR. Waton na to, waton. Ah. Jairus. Jairus. Sander. Jai Jai. CJ. Jember. Axel. Kristen. Kyrie. Ate June. Ikaw nyo. Renji. Ah. Ay, mahal ninyo. Balik ka daw. Ninyo. Nino. Ken. Ate Crystal. Nico, sa to ba? Balik na. 1, 2, 3, go. Mikay. Ako na to ka. 1, 2, 3, go, and. Mikay. Mary. Sige, 1, 2, 3. Saan ba yung mobile mo, Mimi? Sige, 1, 2, 3, go, and. Mimi. Ria. Jenly. Jolly. Sige, ako na po. Jerry. Jerry. Ah, Jorico. Jorico. CJ. Angela. Joylyn. Jevelyn. Ruby.
Bisag unsa, be, bisag unsa. Sige, next na. Clear Ann. Ha? Dona. Newan. Ibana. Ivana. Flo. Flora May. Ersen. Marian. Para mas maigo pa ta, ato na lang ta sa gawas magtiwas sa atong activity. Linya, Dili ka? Dili. Arita. Ari ang one. hello. Lagi. One. Line, ha? Line. Kinsay pinakataas ninyo nga kuko. So magsugod ang pinakagamay o pinakamubo dire sa atubangan unya muhuman ang pinakataas o pinakadako dito sa likod. Kasabot o wala? Sampol na Tagada to. kog thumbs up kung nakasabot. Age, ha? Edad. Gikan sa pinakabata taman sa pinakamaguwang. Ato sa kinamaguwangan ang likod. Sige, pili edad 12, mo. 13, Edad. 13, Ikaw. 14, 14, Edad ni mo. Pili edad ni mo. 15, 15, Eh, kung 16. sini. Tinood. 16, 16, 18, Pila edad ni mo, be? 21, 24, 24, Wala 25. Sakto, Pila edad ni mo? sakto. Arita sa group Pila edad ni mo? number 2. Okay, sakto, 15. sakto. 15, 15, 16, 16, 16, 16, 17, 24. Yes, sakto, sakto. Okay. Tay. Karon, Papaspasay. para mas paspas, kung kensay, pamina, waterfalls. Wala na magbaylo, ha? 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 8. Sakto, sunod. Next group. Pila mo sa inyong family? 3. Bantay mo, ha? 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Sakto. Last. Sige, kamo. Waterfalls. Okay, kamo. 3, 3, 4, 6, ha? Ha? Ito 5? 6. Okay, 5. 5, 6, 6, 6, 7, 8, 12. 12. Okay, nasa iyo. Wala sa birthday! Go! Gikan sa January, taman, December. January to December. 20! 10! Ay, 19! 18! 17! 16! 15! 14! 13! 12! 11! 10! 9! 8, 7, 6, 5. January 4. February 3, February 3. March 9, March 9, March 25, May 3, May 3, May 8. June June 5, June 14, June 17. June 24. July 5, July 5. July Oh, same 23, time. September 7, September 7. September 15, September 15, Okay. birthday, January 9, January 20, March 2,
May 9, May 20. May 20, June 11, June 28, July 18, August 15, October 21, September 2, November 2, November 7, November 11, November 19, December 17. December 17, December 21. Unsa December 21, sakto. T. July 1. July 1. October 15. November 4. November 4. November 4. December 8. Okay, December 8. Walang uot, wala. Uy! Dili na. Dili na. 20, 19, 18, 17, 16! 15! 14! 13, 12! 11, 10! 10. Hala, Ate Queen, wala talag kuhaan ko. 9! Pila yung score, wala na nag-score. Eight. Okay ra. 7! 6! 6. Nabaylo. Milo! Dungog! Dungog. Samot! Lopez. Ha? Ha? Pagobo. Padin. Rico? Rico. Pag-sure ba? Pipi. Ay, Gibaylo. Bailo! Gibaylo. Bailo. Doha. Last. Ay, naku pa rin. Ah, okay. Last group. Bakaltos. Ay, Kandiro. Nabasol? Dabasol. Dongog. PCD naman. Paden. Reyes mo. Reyes. Tingtingan. Talinting. Taling. Blow niya, bro. Oh, sakto lahat pagka sa arrange. So, ang atong next. 17. Makauna na rin. Yeah, waterfalls. Yeah, maminaw. Since last naman ni nato nga category, ganahan ko nga inyong isinggit kung unsa ang inyohang nga paborito nga sudaan para dili na namo tagsa-tagsaon. Kasabot o wala? Sige, arita magsugod sa group 3. Sige, kusga. Manok. Wala na yung nagbaboy. Ay, wala na yun. O sige, manok na po yung pagka... Alright, sa inyong paborito nga sudaan. Go! Adobo. Adobo. Last group! Waterfalls! Let's divide. Kasi ang dami na masyado ng bata. Let's divide the team to 2. Na maglinya sumala ta gikan sa kinabataan hangtod sa eldest nila. Sige, Go. sa kalinya. Go! Sok. Exit sa mga ate, kuya, facilitators, sila lang participants. Linya, one line, adjust. Kaya magkabaylo mo now. Forward, Ano may lang to? Forward lang tayo. Oh, sige. Forward. Okay, listen. Waterfall. Okay. Linya, sumala sa edad, gikan sa Bataan. Kinamanghuran. kinamanghuran hangtod sa magwangan. Ready? 10 counts. Ready na? 10 counts ha. 5, 6, 7, go! 1, 2, 2. Linya, edad! 3, 4,
Minom sa og tubig, Ate Queen. Ihap ra ko dayon na 20 niya no. Nya tungaon na sila. Tignan natin. Shh, dili magtulak-tulak. Careful, Kenji. Ayaw tupod, ayaw tupod. Oh, 5 count. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, tanaw na to. Gikan sa kinamanguran. Pila edad? Para asa na ya? 12, 12, Ayun na ko sa nga nana. 13, 14, 14. Bailo mo, bailo. Ciao. 14, bailo lang mo pala eh. 15, so 15 na dire. 15 na ni tanan? Sige daw, pila edad? 15, 16, 17. 40? Okay. Expected. Diwan. Okay, sige. Pwede ko patanaw sa tanang 18 years old. Aba, raise your hands. 18 years old. 18, 18, pataas. Sige, para pa. 16 years old. 16 years old. Sige, ang buhato na to. Hindi na yun mo mamalik eh. Unsa man atong ibot kanina? Itong kanina, nanabot kayo ng nanay ta. Pwede mo ko tanak kita. Kami nga pagbisita na mo sa kasigsining kami, siyempre dili man yun taga-diri sa isla. Wala kami pinaka-isla na ila. Inyo. Walang ganahan may nasa atong workshop na buhaton. Ato na siyang i-design. Kung sa inyong ganahan buhaton, for example, listen sa kamay. Kintahay, natay, na taga-kuhan mo gumit, dito yun sa mainland ba, sumurag dili mismito sa kinabuhi sa isla. Mo kung na ganahan na mo ma-ibawaan sa inyo. Kanya, dapat may mga workshop ginagmay na kahit sa pagsuwat, ikot sa lawas, na mo po na mong sa inyo. Sumura siya, kung natutuhan na ita, marag-sharing ba? So yung tawag ka na din, na binayluhay nito, kita ay, partner, kita ay, exchange. Sige, so matoy mahimong overview sa atong workshop. Kunya, kung mamatik ka ninyo, ako rin namuhag papel. Natay camp guidelines. Kani. Pagpaklik ninyo, kani ikaduha. Ay, wala sa inyo. Camp guidelines. Simple ang atong mga guidelines ani nga camp. They exist, naa sila, aron kita tanan, makabatid taga komportable ta ani nga workshop. Dili pud ta murag murag malain ba, or mamluod kay sama ni nga workshop yung murag mag. Tanong sa na, 5. Now, tanong sa na, 6. 7. Tanong sa na, mga kayo, 8. 9. Tanaw lang, tanaw. Iyang mata, iyang ilong, sa kurma. 11. Tanaw, wag na niya. Bailay kasi lain na yung drawing. 13. 16. 17. Ang buhok, ang wait, ang aum, ang kilay. Tanaw yung pares, tanaw yung pares. Tanaw yung pares. Tanaw na po. Tanawan niyo na sa pares, tanawan niyo na sa pares. Ang baba, Grace, ang baba. Kaya na, ayaw sa tanawa. Ayaw sa tanawa, ikaw man, ikaw. Huwag na, huwag na. Huwag na. Okay, sige, ikaw na tayo. Ayun,
kumaot-naot na punta ninyo. Ini kayo na ko go. Ipakita inyong mga na-drawing na sa inyong mga kauban na. 1, 2, 3, go! Buuyan mo, buuyan mo. Ingala yung now. Ingala yung now. Sige. Iwa. Ang tarungan gid na lima. Catch gid as now. Kunya, unsa may challenge sa dito? Wala ka mag tanaw. Kani ato ang panana. Padag sa listen. Ano? Waterfalls na gamay. Padag sa sama sa itong pinabuhi. Nga dili kanunay. Perfecto. Mga pangutana nga angay tubagon sa inyong kapares. For example, kinaunan. Unsay tibuok pangalan? Pilang edad? Karos ay birthday? O taga-asa nga purok? Listen. Okay, opat. Purok. Ikalima, kung sa may ipaabot ninyo aning workshop na mahitabo sa sunod na tulong adlaw. Kung sa may i-expect ninyo na makatunan, may bawaan, wala siguro, ipangutanan sa inyong kauban. Nice na. Bata nga wala yung Tanan. Ako isa ka batang tinabangon. Ang ambisyon ako sa life kay mahimo kong usa ka teacher. Birthday, December 8, 2010. Borok 2. Expectation, Malingaw. Isa ko sa isla, ako sa bata nga mahimo og basketball player. Ambition ako kay mahimo og seaman. Especially sa ato ang mga kabataan ko na tayo natin. Salamat. Ano gani hindi. Good factor. Ngapon. Hapon yan. Nakapiyaw na lang, shortcut na lang. Tuy. Ugma, balik ta dire alas. Kung rasa man ninyo kaya mabalik dire. Alas. Kanang sigurado nga di na mo sugtan sa inyo. Alas 9, sure? Sige, alas 9 na nami dire. Okay, sabot ha, alas 9. Linya ta dito ha. Oh, ala. Ato sa iblasang food. Masarap na may dalimin. Video ni video. Uy. Onya, pag drawing ninyo sa inyong mga naong, noon sa may naitabo, nanghilak mo, nangatawa. Nangatawa. Ngano nangatawa man mo? Kay dili mo og naong. Unsa man dili mo og naong sa inyong kauban o inyong gidrawing? Ang gidrawing di ay. Niya, unsa may mga gipangutanan ninyo sa inyong kauban? Pangalan, birthday, pila ka buok sa pamilya, unsa pa?
Purok, expectation. Unsa sila sa isla, unsa pa? Ambition. Kay mga ambisyon sa kinabuhi kay mahimong seaman. Isa to mga nito bagog seaman, barko. Mga ambisyon nga mahimong maestro. Wow. Okay ra, malagdagan siya guan. Usa pay laing mga pangandoy sa kinabuhi, mahimong mananagat. Sa lang mo. Siya to, okay. Kinsa yung mga nangandoy nga mahimong pulis? Lidaan. Okay. Kinsa yung nangandoy nga mahimong abogado? Tanan ka na yan. So, si Kuya Miguel, asa tanid suri kahapon? Pantalan na sa baybayon. Pantalan sa Baybayon. Baybayon. Nya? Sa court. Sa? Court. Sa court. Okay. Sunod. Pwede sila mag-istorya. Okay ra mo, makaintindi na mo sa akong gisulti. Bisaya naman ko, pero masin murag lahi og sound, no? But anyhow, before ta mag-start gyud, no, ganahan ako nakitang tanan mo feel sa atong gilingkuran usa, no? I-feel ninyo yung gilingkuran. Kanang komportable pud mo, no? Kanang komportable mo sa gilingkuran, bisag init pero nga wa ta kay biluon sa kinsa man ang power, which energy it comes from. Colors, green, blue, tan-aw sa inyong mga palibot, kinsa na diya sila. Antupod, no? We feel the temperature. Kay karon, no? Init kaayo. So, meaning na we're still alive. We're still alive. Sa side sa island, maoy inyong i-map. Okay? Mag-gets ninyo? Kay atong tanawon ninyo nga memory, no? Gapuyo mo diri every day. So, meaning, ang inyong observation, etc., embedded sa inyong cellular memory, sa inyong emotional memory, sa inyong spiritual memory also. Talisay 3 mong gi-draw. Kada grupo lang na grupo. Sa trabaho diri sa Pikas, si Rhea. Na yung mga bal. Na yung mga pambot. Okay. So sa inyong memory sakto ba na okay, na court, na anak. Yeah? Okay. So unsang naa sa mapa? Kuan, naga po yung mga balay. Okay? Naidagat. Turun po kita ni flower. Life flower, okay? Unsa pang naa diri nga landmark na importante na atong matandaan? Kuan, mga baskitan. Baskitan, okay? Nabalay ka nang dapit sa baybayon ra pud siya, pero diri siya sa luyo. Okay. Dili siya part diri sa tulay kay lain man ang pantalan niya. Lahi putong diri sa luyo. Okay. Mao niya mong ngayon gining bay nga kinadak-an sa tulay diri. Okay. Ganang kuan, kanang night tagian ning floating nga balay. Malay mo katawa. Malay magpakita ng ipon. Galakaw mo sa isla. Galakaw mo sa punasan, nanginas. Natuyo na galakaw mo nga tawan tuhod ang dagat. Siko. Abaga, isuwat daw yung pangan. Gamit yung abaga. Karon, gamit ang inyong gamit ang mong lubot. Kumusuat ko J. Nga pwede diri na po kumusuat og E. Nga diri na po kumusuat og R. Nga R. E.
3, 4, 3, 4 atras, 3, 4 atras, 5, 6, 7, go, and 1, 2, 3, 4 atras, 5, 6, 7, sunod, ginhas, 1, 2, 3, 4, and atras, 5, 6, 7, 8, butang, 6, 7, go, 1, 2, 3, 4 atras, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, and buhang. Buhang, kabalde, ahoy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, buhang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, inside, 1, 2, 3, 4, 5, 6, manginhas, go! 1, 2, 3, 4, butang nasa balde. Nakoy, and 1, 2, 3, 4, atras, 5, 6, 7, 8, sunod, hugas, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, buksay, 8, 7, 6, 5, 4, 3, atras, tina. Okay. 2, 3, 4, atras, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, butang sa balde. 7, 8, takoy. 1, 2, 3, 4, and atras. 6, 7, 8, sunod, hugas. Sayaw, sayaw, sayaw. Atras. Kaya buksay. Buksay, buksay. Atras ka na. Okay, 5 bagsak. 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, and 8, 7, 6, 5, and 4, 3, 2, 1, boy, 1, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, and 1, hugas, 2, 3, 4, atras, 5, 6, 7, 8, buksay, 1, 2, 3, 4, and papa. And 5 bagsak. Kailangan mo sayaw? Okay, sir, pwede mo tulungan ni Renji. Sayaw, pwede siya. Okay, 1, 2, 3, 4, atras, 5, 6, 8, ginhas. Buha. Ibutang sa balde. Langoy. 2, 3, 4, atras, 5, 6, 7, 8, hugas. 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 Butang. Butang. And buksay. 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 Atras.
banga. Walay. Wala ko rin sa ibabaw. Okay, 1, 2, 3, freeze. Mura magpurma sa banga sa gawas. Okay, isang bagsak. Okay, next step. Put yourselves into 10. Go, 10. Okay. 7, 6. Katik, asa may katik nila? Para lang katik. Oh, sa pa importante ng katik sa Tarik. So katik, tarik. Dapat sila tarik. Sa pa importante nga dapat na nila. Ha? Tasko? Patingo ko na tumbaki namin. Sa tingong sa makina. Ipandar pa. Tasko. Napay tasko. Asa ka dapat ang tasko nila? Napa sila yung makina? Asa ang makina? Sige, patingo mo na ang makina. Lihok ang kabuksay? Lihok ang kabuksay. Buksay daw. Wow. Tasko. Nay makina. Nay driver. Unsa man ang giguhitan sa driver? Timon, natin timon. Unsa man to siya? Nasi. Naamoy katuod nga musturya. Kapag ka, Napod mo'y katungod nga dili musturya. Kung dili siya gaan para ninyo yung istorya, okay na dili ninyo yung istorya. Kung unsa na ba kaya ninyo ma-share karon sa inyong kauban, sa mga bisita, kay para basin gabuan mo ba nga basin ka ng mga bukat ka ayon na lisod kayo ipagawa. kasi panganin mo. Kanang gusto ko ka makatabang ka mas. Problema siya basta daghang mo yun. Kanang madakpan. Parang madakpan ang madakpan. So bawal. Gusto mana mo dive dyan sa mana compressor lang gamit. Ate Jun, nakita na ako si Ate Jun. Asa? Ngayon. Ayan. Chicks po. Tay slowly ang ato ang mga ate so pasabot sa port. Ang portal kanang imong maagian para mo ngadto ka sa laing nga place murag sa Encantadia gani no, Lagusan padulong sa Encantadia ingana. But perhaps before that after portal they just kind of Sabot. Sabot no. Okay, ready? 5, 6, 7, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, 6, 7, 8. Labog! Pakpak! Tuyok! Labog! Pakpak! Tuyok!
i-appreciate ra nato inyong gibuhat the past 2 days. So, unsa inyong gibuhat sa blackboard? Na dire. Drawing, kinsang mga nawong ana diha. Na mga colors dire, na gisulat mo nga mga words, mga unsa ni mga activities, etc. Unya human isuroy tagapon sa inyong lugar na ang inyong mapa, na mapa dire. So karong buntag before ta mag-end sa atong session today, na ay tay buhaton, mag-paint kita. Unsay pasabot sa art? Ang art meaning sa kaning project meaning it's an authentic and real transformation. Unsa man na sa Bisaya ang authentic real transformation ate Crystal. Authentic and real transformation art. Unsay pasabot sa Bisaya? Unsay pasabot sa authentic? Oh. And then, real transformation, nakahatag sa nitong kababuhan. Yes. So, kana ato ang buhaton karon, no? Very simple, basic na art process, pero naay gidala na authentic and real transformation. Pwede gamiton para sa isda, magana. Pwede gamiton sa unsa pa? Unsa pa lang gamit ani? Pansit, lutog pansit ana, harina ana. Pero kani gigamit para sa silk screen sa atong t-shirt. So kani, for example ani, na t-shirt na design mo gawas ito. So naay lahi-lahi na proseso sa pag print sa t-shirt. Pero ang sa una gyud kani gyud ang gigamit, no? Naay papel na stencil gi-cut sa cutter kani. Gamit ang cutter or katong gillet, no? Kani mo ay dili mo i-cut na siya kay para sa yun siya i-cut. Nya dili man ma-scratch ang glass, nya mo slide ra ang cutter. Ang atong silk screen kani ang ato ang design aton siya ibutang dira. O nya i-tape na to, unya og ibutang sa shirt. Og naatay katong squeegee. So kung namin mga tsinelas, atong i-cut into half, tangtangon, ug mautoy gamiton para squeegee. Kay ma-upcycle na to ang tsinelas. Kung sa to atong gingon, orange is C, creativity, no? So orange is for creativity. Orange also is enthusiasm. Orange is also adventurous. So kani ang atong color karon. Wala gini nilutaw na sa paper. Dito, no? Cute. Okay, tayo sa ha. Mo pilit sa laing aton imong kaptan mo. Ana gunit Kunya atong ibalhin dire. Ana, no? Na. Kunya human aton i-tape pod siguro para mas dili siya mo screen mo gana. So, ana. Okay, mapintalan ng lamesa ba? Okay na ba? Sige, okay. Sige. So, ano na? Uy, hinay kayo. Dapat duot gamay, no? At ang aning kamot ng upat sagang ani. Tapos na yung gamay na pressure. Nakanang iduot mo gamay ba? Para pag duot gamay, diretso na ana. 1. Dito pod. 2. Usa sentro og ana. Kunya human ang dapat ang pintal dili magkaunsa-unsa diha. Kaptan ani, unya kuha. Unya sunod na bud na shirt. Butang dayon ha. Okay. Ready? Set. Go. Okay? Unsa ganito pag ganyan. Pag ano? Duot kamay no? Wow. Kung naay nabilin balikan ra. Ana? Okay. Okay, so ana butang didto. Nya hinahinay og kuha.
Nice, Chad. Okay. Sige. So, puwada yun. Ipamala. O niya. Sige, pas-pas na yun kay para dili mamala tong pintal. Ana. Ang upat. Ana. Sige ha. Dapat na pressure ha. Si Clancy ako rin sunod. Sige, kamo bala. Sige ha. Hinay. Oh, nice. Murag dapat wala ka palaman. Dapat gaana oh. Gaslan. Dili nga murag palaman. Kaya madaot ang ang screen ha. Okay. Maklaro na barag. Okay. Sige, paspaso na to ah. Paspaso na to kay kamaw naman mo. Malain, hindi na lang po eh. Langkot, malain. Ay, si Jim. Guys, wala. Kedua ang kuan. Kamay lang ah. Correct. Pahit. Okay kayo. Oh, ano tayo brown? Gray green lang ang kuan. Kuan gud. Dito na kayo rin ah. Sibo gamay na sir. Katong, di ba na may silk screen? Amo lang to ibilin para kung gusto mo mag-print og inyo ha, pwede rasad kay basin wala pa mo nakitaan nga t-shirt ba. Kung saan mag-embrace the island. Now, sige, mark na ito sa inyong t-shirt, inyong isla. O remember, katong mga colors, ang mga energy sa colors, no? Like, yeah. Sige, palakpakan na to si Kuya Ras.
Nalingaw ra mo sa t-shirt ninyo? Kinsa po yung nalingaw ani sa tong painting dire? Kinsa nakatabang? Okay, pakpakan po nato sila. Unya, mapasalamaton po ta sa Barangay Council nga nidawat gyud ta para ani nga activity. Sila Kagawad Ali ug uban pa nato mga nag-support sa ani nga activity natong gibuhat karon. Pag-una-una mo isa ka word nga inyong gibati karon nga pahuman na ag workshop. Isa ka tuyok ta sa tanan. Okay ra? Sige, ako kay Malipayon. Sige, so kamo ang sunod nga mga saligando sa isla sa Nuknukan. Musugot ba mo aron? Nakita ba niyo mga kaugalingon nga mahimong mga leader aning barangay pohon? Okay, bahalag diligod sa council basta kay mo barog para sa komunidad. Okay. Sige, so mo to pidyong ang mga mata. Katanawan niyo mga kauban. Sige. Muhilak man. Sige. Isla sa Kalibay! Okay.